Mibalik. Dugay kong nagpaabot. Miabot ka na. Ikaw? Ako? Dugay kong nagpaabot. Salamat kaniya ka na. Kinsa ka? Kanong ingon sa nagtanaw ko na sa salamin. Ako mao ikaw. Ikaw mao ako. Tungod kay gikan ka kanako. Nagpaabot ko nimo aron maragiyan ni Ganida. Ikaw ug ako ang tagiyan ni Ganida. Imposible! Patay ka na! Dili na mabuhi ang usik ka patay! Nakita ko na ikaw. Ikaw ang kriminal. Ikaw! Patay ka na, Paulino! Dili na mahimong mabuhi ang pag-usab! Kung ikaw pag-usab! Ang tanghaga sa kinaiyahan, malisod tugkaron. Ang misteryo sa Diyos, malisod sabton. Sama sa sa mga hayop, sa mga butang nga may kinabuhi. Lagbas sa kalibutan, ana ang kawanangan nga walay katapusan. Sama sa kinabuhi sa tao, ginaingon nga kinahanglang mahimugso ug mamatay ang usa ka kinabuhi. Sud sa 45 ka milyon kakatuigan, una moabot ang maong kinabuhi sa iyang kinutuban. Ug matagtuyok sa panahon, moabot ang panagtakdo. Sa takna, ang kahayag ug kangitngit. Sa kinabuhi, ang urom sa kamatuuran. Urom, sugilanon ni Cora Rosales. Direksyon, Susan Perez Alinio. Musika, Bernie Pilapil. Dalit kaninyo sa Super Radio Production Center. O karon sa atong sugilanon, urom. Unsa naman? Why, Lord? Guba ang tingin linya ni. Oh, miring na. Ang hungog ka, Cardo, nanawag pa! Huwag tang raman, boss. Bungbo ang... Hello! Hello, Cardo! Ano ba nang tawag-tawag ka pa maniha? Buwang ka! Giputos tong to ay. Hain na ba to? Pagda! Bay, ngano ka? Ngano gipawong nimo? Si Servando. Siyang mitubag. Gingan lang ko, Cardo. Kun mao, cellphone ni Cardo. Ambe, tawag ka usab. Dili. Ako lang. Tara, mitawag na sab. Panagutod ko ng anumang ama nga da. Hello, Cardo, usa ka ba? Kumusta, Servando? Paulino? Hangtod sa cellphone, samukon mo ako? Dilinis Paulino. Si Paulo. Ayun si Mian. Niyan ako ang cellphone nga nakita na mo sa kakahuyan. Ganun napalgan ang patayang lawas ni Tatay Martin. Sa ato pa, ikaw ang nagpatay. Kung mao ka na, ikumpirmar lang ni mong si Cardo ang traidor.
Busawa na yung katarungan pang pagabuhiyon siya. Hayes Mian. Diya siya! May pagabutang. Gusto ka maging sulti? Oh. Oh. Gago! Huh, sa pagtuo mo na ako, hungog! Hayop ka, Servando. Ayaw pagpakasayop sa paghikap bisag tumoy sa tubo ni Mian. Nagdamgo ka kung mao ka na. O mas pagtuo mo ang buhaton ko. Tanahon ko na lang imong asawa samtang mag-rosaryo ko. Patyon ta ka. Good! Managsama na yung atong tinguha. Wow! Mauring pabuton ko. Ang atong panag-abot. Buhi, Mian. Isaan kong buhi ito ka. Oh... Mikurugos kahadlok. Nagkurug ang akong tuhod tungod sa paghot ni Paulo Mariano. Hungog! Hungog ka! Ito'y pa ang paghot mo og dili makatay og bisan sa tumoy sa akong buhok. Iuli, Mian. Mudawan tigastado na? Okay! Iuli ko siya! Kunpulan ako. Hayop ka. Nagsabak ang akong asawa. Nahibaw ko! Ug maunay makapasamot sa katagbaw ko. Hayop! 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 Gusto na, Paul. Ambi ang cellphone. Hello? Hello? Oh, May bipalit. unsay gusto mo, Servando? Ayaw maghilabot! Ang problema kay dili ka na mahimo. Ako ning trabaho. Mong sa gusto mo sa dili, manghilabot ko! Kumpiyansa na kay kasi yung kaugalingon da. Usa ka lang sa mga kaso. Kung nagtuog ang kaya ko nimo. Nahagit ko nimo. Ang kunon ko. Abdi ka. Kung ordinaryo ka, dugay ko na ikaw nasakpan. Mao ba? Gusto sa ko magkikigwentro nimo sa mahamot. Pero sa pagkikaroon, pwede ba? Ha? Pwede ba? Panaplan na? Iuli kang Paulo ang iyang asawa. Kipanduan mo ako? Gitambagan ko ikaw para sa kaayuhan mo. Oh, ihata ko! Maron dili. Unsa? Sa usa ka kondisyon, Unsang kondisyon na? si Paulo ang mukuha sa asawa. Unsa? Ako ang mutawag para sa makasabutan. Cellphone sa traitor ka si Cardo, di ba? Mutawag ako. Oh, hello? Hello! Boss, kuyaw ko matutulan na sa tanila din eh. Maglisod sila. Pero, boss, may mga kahimanan ng NBI. Maglisod sila din eh. Magkita ng pagtaas na panahon, una kita matutunan. Igo sa matapos na ang akong gibuhaton. Ha? Si Ingoy. Kinahanang sugdan na niya ang gibuhaton upa. Sa labing madali, gusto kong matapos na ang iyang buhaton. Anong gibutang man nimo? Paulo, wa ka ba maminaw sa gisulti ni ninong mo? Gibutang sa pikas linya, gipaong ni Sir Servando. Hayop siya. Kalma lang. Usa ang ko pagkalma ninong. Nag-antos ang akong asawa sa iyang mga kamot. Dili mahimong wa lang ko'y mahimo. Nga magpaabot lang og guway buhaton. Kung may buhaton ka, unsa man. Adtoon ko sila. Asa? Kanang unta ang imong gisiguro sa pagpangutanan ninong. Asa? Abi ko mag-eksperto ka. Kung naibawa pa kung wa lang day kay mahimo, wa ko ihatag imong cellphone. Dili hungog si Servando nga isulti niya kun sa dakong kasayon kung asa sila magtago. Nagkauna-una ka ba ni anak Paulo? O nagpakabuta-bungol ka lang? Sa may buhaton ko. Asa ko masala pangitaa? Mutawag siya balik. Kano sa? Kung maplano na niya, asa ka mo mag-abot. Gusto siyang ikaw ang makuha kang mayan.
ug nahibaw kong maghimo siyag mga kondisyones, Paulo, nga magbutang kanimo sa peligro. Dili ko magsapayan. Ang importante nga makuha ko sumian. Yan ang adlaw. Siguroon ni Servando de Dios nga mamatay kasi ang kamot. Ug kana ang dili ko makatugot. Dili ko musugot. Ninong. Unsay buot mo ipasabot, Ninong? Dili ko ikaw pasagdan nga mao'y mulakaw aron pagkuha kang mayan. Katungdanan ko kana, Ninong. Labaw kong katungdanan, Paulo. Maong kinahanglan nga sabutan nato kinigmaayo kung manuwag og balik si Servando de Dios. Human ra yun ni Inggoy ang pagtaod sa bugmo nga gibulitan og tingga, boss. Upauli na kuno siya, boss. Apoli ya. Tulo sila, boss. Naibaw silang may sekreto din, eh. Aw, hinoon, karon pa sila makasuod din sukad. Maong dali rang nahuman kay tulo man sila nagtrabaho, boss. Oh, Wa ka makuyaw, eh, boss. Tingalig mo piya, eh, sila sa mga pulis. Tutuan na sila sa gawas, boss. musugot ka niya na. O di, boss, eh. Ramonday na. Labi na nagsigit og tan-aw si Inggoy ganina nga sa gitabunan na tong panapton nga silda. Naibong ginto, unsay tuwa dito. Bisag wa pa siya nakakita nga simian. Natural. Kuyugan ko lang na, boss. Pauli naman kano. Siguro ang dili na sila makauli. Boss. Daan pa ang cute ko. Mao yun lagi. Tao ka, Singgo. Nga naman, boss. Baras ka suhol. Ay, boss. Di na kinahanglan. Di naman ka papulion. Gago ka pa, ha? Gago ka. Gusto kang magduda sila. Oo. Tao ka. Naran yung bayan. Uy, dagahan na ko na, boss. Oh, espesyal na trabaho. Huwag kinahanglan sa espesyal na bayan. Pero sa kahangyo, ha? Dili ko gustong may mahibaw ng dapitan. Musalig ko ninyo, Ana Inggoy. Nagkiramon ako. Huwag nahibaw mo sa mahitabo ko sa pakon ko ninyo. Ha? Salamat. Sige, sabarang. Iatod sila si Kos. Tudloy sila asa sila agi aron makalikay sa makaway. Sila ang agianan sila pagi, ha? Dili sa agian gani, ha? Oo, boss. Pakuyog lang kong dugdog, sir. Kinahanglan di mo maghimog kasikas ka makahatag og pagtagad, ba? Oo. Areglado, boss. Nahatag mo nila nga ito mensahe. Oo. Salamat. Hinaot na makaabot nila. Ay, hindi lang makauli sa ila. Unsa? Ngano dili man sila makauli? Unsa buot mong ipasabot? Pag-iyon sila ni Simbalon. Ginoo ko. Kinanamang warningan sila. Ito alas. Punong! Unong! Kayo to, eh. Dog.
Anin lang ta. Inggoy, ani rin ta kutob. Pasensya na lang, ha? Oh, dali, dudog. Rikisahang ilang mga bulsa. Kinanglang makuha na itong balik ang kwarta. Dadang tanan mo makuha. Dali. Katuog na. Saan ko pagkatog? Paulo, ako na lang magpaabot sa tawag ni Servando. Dili, maghuwat ko. Kung ikaw ang makikita niya, kinahanglan magtigom kag daghang kusog, maong pahuway sa tarong. Dili gihapon ko makatog. Pugsang imong kaugalingon. Basig kung makatuog ka, magdamgo kag kasulbaran niya itong problema. Gusto, si Papag sa mama. Kinahanglan magdamgo ko nila. Kinahanglan tabangan ko nila nining problema karon. Unsa? Ato ta matulog sa basement? Kinahanglan kasulti ko sila. Ikaw lang ka dito, bay, Pablo? O sige, bahala ka. Di makakunin mo kuyugan nining akong problema. Si Jahon, magita ni mo eh. Mayroon bag di ta lubat-lubatan na mo ipahimo na ko. Okay ra bay, ako ra. Mas muduol sila kung ako ra. Paulino, nakita mo ba ang kaguol ni Paulo? Oo. Nagkinahanglan siya sa atong panapang. Oo. Sa kanunay gitabangan na siya. Pero daghang mga butang nga dili na tumahimo para niya. Pakigsultihan ta siya, Paulino. Kinahanglang mahibaw siyang mahal kaayo nato siya ug ang iyang pamilya. Gikapoy na ko na nga itong kahimtang. Kinahanglan ikahatag na nato kaniya ang kalinaw. O, Paulino. Pero sa dili pa, gusto pa kong mutanaw sa atong apo. Siguro natong way mahitabo kaniya hangtod nga mahibaw-an na nila ang ilang nahimutangan. May problema pa. Ang kakuyaw nga ilang giandam. Oh, kinahanglan nga malikayan kato nila. Pero unsaon, Paulino? Ma? Pa? Ni Amo? Salamat. Salamat, kinahanglan nga tabangan ko ninyo. Daghan kong mga pangutana. Dili pa karon, Paulo. Oras na aron mulakaw kami. Dili kami pwedeng magdugay. Hangtod sa sunod, anak. Kanunay mong ko ninyong biyaan? Karon ko kamo kinahanglan, ayaw ko ninyong biyahe! Paulo! Paulo! Paulo, pagmata! Paulo! Nay, Nagpangyaw-yaw ka. Ay, mairagib nga gianhita ka. dini sila. Pero gibiyaan ko nila. Paulo, ayaw pagsulti ni Ana. Di sila gusto mo tabang kang mian. Naglikay sila. Di sila mo tabang, nay. Paulo, nagdamgo ka lang. Dili mahitabong mo talikod kanimo ang imong mga ginikanan. Bisa gitultulan lang unta ko nila. Ako nang muhi mo sa uban. Pero wa. Gibiyaan ako nila, nay. Nakuha namang tanang susil ng bulsa, boss. Wabi gibilin. Mayo. Gusto ka epon ako, sir? Ako na lang. Basta success dugdo ka, maurag yun ang tanan. Unsa ka pila? Napin lagda. Diya, mas bulsang inggoy. Murag swat. Bibi. Ipag-alis. Yak. Masahon. Swat kinaigan kalmian. Ha? Imposible na, boss, eh. Wa sila kakita kimian. Si Cardo ra ang makaduol ng inggoy. Siya na sab! Boss, kung sa may buhaton ko. Humana niyang kapusta. Dan, di na sa kinahanglan pa!
Unsa may sunod nga mahitabo, manghigalan nunti ang matagyugto ning sugilanon nga naguluhan. Urom! Sinuat ni Cora Rosales ubos sa direksyon ni Susan Perez Alinio. Musika Bernie Pilapil. Recording technician Achilles Hazam. Dalit sa Super Radio Production Center.